guys, di pwede o di may kakaon ani ba. Diretso na mo ang tami ani o. Labay na ni isa no naka ibalik lang jud kay sakit na daw siya tiyan. Gutom daw siya kayo. Kain lang. Radat kaon. Dili siya gusto sa inasal kay Anle. Kapag gusto daw siya, tanawang dogang na po na ron. Makumakaw inasal. So, dire ako sa sisig bangus. Inasal guys, ano? Pagdira. Oh. Maulaw na nasa pag-inasal may maulaw na siya manawag ko kay wala na ganon iyahang wan. Ano dira kay Anli rice man rice no. Ano pagdira? Ah, bagay kay kagitugan. Sabutang na dress sa blog. All time, away pamahaw. Diba? One time. Ano po? Pwede ka? Thank you. Ipag-share tayo na may O diba? Wala na siya ipamahaw ba? Partida. Kaon ako kay lugit na ko.